Good evening kaninyong tanan mga kaigsuonan. So, nindot kayo nga pulo nga gihatag sa atong gihatag ni Sister Regine, makapahatag og kadasig o makapagdugang sa atong mga panghuna-huna mga kaigsuonan. Amen ba mga kaigsuonan? So, ang akong topic karon mga kaigsuonan mao ang pagtuo diha kay Kristo. So, adunay dako og bugat nga mensahe nga mga kaigsuonan kanato sa sulod sa iglesia. Usa sa pagdinasigay. So, mahimo man nato na sa pagdinasigay, no? Maluya ang isa, desigo na po ang isa. Ako gani, makakuanpod ko kaning maluya ko, tas taod-taod, makita na ako ang mga youth. Tamis ka ayo ilang smile unya. Murag magnet ko. Kung kuan pa, magnet. So, murag madala ko sa ilang. Mauna nga, dili jud nato hawaon ang atong pagka-smiling, pero ayaw lang jud pag-smile og ikaw ra isa kay basin og di na mao. So, makita nato siya mga kaigsuonan sa Hebrewanon 10 verse 23 to 24 paingon sa 25. Nagaingon, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang mga saad. So mga kaigsuonan, before ta magsugod o before ta magpadayon sa atong mensahe karong kagabi na akong gihangyo ang tanan sa pagduko sa ilang mga ulo alang sa atong pagampo. Amahan na mo nga to sa mga langit nga tagiya ka sa mga kinabuhi. Ginoo panalangin na ka Ginoo hatagi ako maayong panghuna-una og akong ma-explain ang imong pulo ngadto kanila og akong ma-share og panalangini ang panalangini sila Ginoo nga samtang sila paminaw karong kagabi na Ginoo og ila kining makatunan og makadugang sa ilang panghuna-una og kining tanan Ginoo among ginatugyan ginasalig sa ngalan ni Hesus among personal luwas. Amen. Once again, maayong gabi kanatong tanan mga kaigsuonan. So, murag katulog na ang uban, no? So, murag mubura po niya atong topic og dili, kung paspasan, pero dili paspasan, murag langan-langan kayo ni madugay. So, anda mo po nga maminaw karong kagabi una sa atong mensahe sa pulong gikan sa Ginoo. Andam ba mo? So, samtang ta magapadayon akong hangyang tanan sa paglingi sa ilang mga katapad o ilang hatagan og matamis nga smile. Lingi ang inyong katapad. Hatagig. So, mga kaigsuonan, ikaduha nga maglilig-unay. Makita nato siya mga kaigsuonan sa Marcos 15 to 58. Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga ligon og dili matarog pagkugi kamo kanunay sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagpangalagad dili gayud makawang. Amen ba mga kaigsuonan? So, nindot kaayo no nga pulo nga murag gihanay og atong ato gid katunan nga gihatag sa atong Ginoo mga kaigsuonan. So, naay tulo ka ang mga kaigsuonan. So, pwede. So, diri ang mga kaigsuonan, inyong makita ang in Christ justified. Mao kini ang nagpamatuod nga kita naa kang Kristo o kita nagasunod diha kang Kristo. So, mga kaigsuonan, ang ikaduha, like Christ sanctified ingon nagpamatuod nga kita nga sama kita kang Kristo mga kaigsuonan. So, atong makita diha ang mga kaigsuonan ingon sa atong basahon diriya sa Roma 6 verse 22. Apan karon luwason na kamo gikan sa sala og nag-alagad sa Dios. Ang balos nga madawatan ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen ba mga igsuonan?
So, nindot kayo no nga mensahe gud murag makarelate ko ani nga mensahe murag makakonektar bitaw. So, dili na nato kanon kay murag muhilak man jud karon. So, wala ro ko dalag panyo. So, ikatulo ka kuan mga kaigsuan, with Christ glorified, nagaingon kung kita magkogi sa duha ka ang makuha nato ng corona nga atong makita diha kibali at makuha nato ang gitagana sa atong Ginoo ngadto sa langit mga kaigsunan. Kung kita magkogi ngadto kang Ginoo mga kaigsunan. So, makita nato siya sa Pinadayag 2 verse 10. Ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson. Bilanggoon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo sa og mulungtad sa napulo ka adlaw ang imong kasakit pag matinumanon hangtod sa kamatayon og ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Mao kana ang atong makita nga korona sa atong makita nga koronang dira sa picture mga kaigsunan. So, mao nag-ingon nga kung kita nga naa sa pagpangalagad kinahanglan andam gyud ta kaning dawato na nato ang tanan. Dawato na nato kaning makaon man tanang unsa ka kadasig sa pagtuo, maupod ka kuan sa imong kaluyan no. Nakatry na mo ana. So ako mga kaigsunan, nakatry na gyud ko ana mga kaigsunan. Murag na kuan ko na feel gyud na ako nga murag maluya naman gyud ko. Pero pag ani na ako sa simbahan mga kaigsunan, nakita na ako ang tamis nga pahiyom sa mga kaigsunan. Dira ko nadasig na kuan gyud ko. So kinahanglan gyud ay nga magdinasigay ta diri sa iglesia mga kaigsunan. So diri sa Matthew 18 verse 19 to 15 paingon sa 17. Kon ang imong igsuon masuko kanimo adto siya og pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamuraduha. Kon mamati siya kanimo magkawi ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo pag dalag usa or duha kataw aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo sa saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan mga kaigsunan. O kung dili gayod siya mamati kanimo isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan isipa siya nga usa ka dili magtotoo o gobernador sa buhis mga kaigsunan. So, nakatry na mo ani mga kaigsunan? Nakatry na ba? Murag gud ba na may tingog kay nagkatulog na? Nakatry na mo no? Ako kay nakatry na gid ko ani no. Kaning samtang ko kuan sa simbahan pero gahilak bitaw ko. Sa tinuod lang makakuan man ko smiling pero naasa kong hunahuna murag kuan na ba kaning kuan sa problema no. So kala nga tao nga smiling mailhan jud nato ang tao nga smiling kay ang ilang problema ipinaagi na lang nila sa smile. So mo na nga kung mo smile sila, smile pod ayaw pod si kuan sa imong nang. So mga kaigsunan, daghan kayong pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi. Pero dako akong pagpasalamat mga kaigsunan nga ania kita karon og wala na tarog sa pagpangalagad. Nagpabilin gihapon mga kaigsunan. Og malipayon ko nga nagatan-aw kaninyo mga kaigsunan nga kamo akong nakauban karong kagabiuna sa pagdaig og pagpasalamat ngadto kang Ginoong Hesus mga kaigsunan. So daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati og once again maayong gabi kanatong tanan and God bless us all.